So kini Salmo 34 mao ni ang katapusang salmo sa ngatong gitawag og salmo sa pagsaka, no? O sa ascent, no? Naghulagway kini sa mga Levita, mga igsoon sa unang panahon. Kini naghulagway ni sa mga Levita. Kanang mga Levita, mga Levites ni kay dito sa templo sa karaang tugon o sa unang panahon, ang templo mga igsoon dili lamang ka basta-basta nga dunay mga alagad o mga tao nga nagpamuhat o naglihok sa mga templo, kundi ang pamilya nga gikan mga Levites o gikan ra gyud dinha sa maong mga pamilya. Busa kining Salmo 34 mga igsoon naghulagway ni sa mga Levita nga nag-alagad dito sa templo. Diin sila ang nagministeryo sa katawhan sa Dios. Sila naghimo og paghalad nga mga sinunog alang sa Dios, nga halad dito sa Dios, dito sa templo adlaw o gabi. So kung natong makita mga igsoon, wala ni sila undang. Kining maong mga alagad sa templo, makita nato nga sa kanunay sila naghalad og sinunog alang sa Dios. Sila naghimo og paghalad adlaw o gabi. O kini nagisgot kini mahitungod usab sa tabernakulo. Sa tabernacle diin sa panahon ni David ug sa templo sa panahon ni Haring Solomon. Mao man ilang gidabuhat. So kining maong salmo mga igsoon katong tan-awon, mao ni sulat nga alang sa mga pari, no? Pari nga libihanon nga mao ginag-una sa pagsimba dito sa templo. Mao'y naglihok, mao'y nag-andam sa tanang mga galamiton ngadto sa templo. So kung atong tan-awon 24 oras kani sila nagtrabaho, nag-ahandam sa mga halad ngadto sa Ginoo, unsa may atong makutlo nga pagtulunan sa ilahang kinabuhi. Kung atong tan-awon mga igsoon, kung ang pari nga nag-alagad sa templo kinahanglan pahinumduman sa pagdaig sa Ginoo, unsa pa kita? Unsa pa kita nga nianing atong panahon karon, daghan na kayong mga butang nga mao'y makasakmit sa atong panahon nga unta alang sa Dios. O kining salmo mga igsoon mo ni ang katapusang awit nga salmo diin ang mga tao nga moadto sa templo aron mo tambong sa mga kasaulugan, rakong kasaulugan nga gihimo ngadto. Kini mga tawhanan mga igsoon, mga Israelitas ni nga moadto mo saka ngadto sa Jerusalem aron sila makasaksi ug makaapil sa dako nga kasaulugan nga gihimo dito sa templo. Mga pilgrims ni sila. Unya sa ilang pagsaka ngadto sa templo sa Jerusalem, kay ang Jerusalem naa man ni sa ibabaw nga bahin, nagsugod na ni sila og kanta mga igsoon. Unya ang kining salmo nga gitawag nato og Psalms of Ascent o ang salmo sa pagsaka, nagsugod ni sa kapitulo 120, no? Nagsugod ni siya sa 120 hangtod sa 134. So mao ni ang katapusan nga salmo sa awit nga ginahimo sa mga tao nga nagbiyahe ngadto padulong sa templo. Ug nasayod ba mo mga igsoon nga kining mga tawhana wala ni sila ug atong tan-awon atong makita nato sa una wa gyud sakyanan. Wala sila magamit kundi maglakaw, kamilyo, dangki uban pa. Pero dili sama karong panahon na nga dali ra kay tang moabot apan sila nagpanaw sa halayo, gikan sila halayong dapit padung ato sa Jerusalem, naglakaw lang. Ug ato makita mga igsoon nga kining mga tawhana nagbalik-balik sila og kanta nining maong mga salmo antod nga may abot sila ngadto sa templo sa Jerusalem. So ang mga salmo sa pagtungas mao ang giawit sa mga biyahidor o tigpapanaw, no? Mga travelers paingon sa Jerusalem. Aron lamang makasaksi o makatambong nining dagko nga mga kalihukan. Ang pagsilibrar sa Pentecost, sa Booth o kining pagsaylo o Passover. Mao ni ang salmo usab gitawag kini nato og salmo sa tawag sa pagdaig sa Dios. So salmo kini nga ginganlan og tawag, pagtawag nato sa pagdaig sa Dios. So duha lamang ka pagtulunan nga atong paghisgutan ni kahaponon mga igsoon. Kung atong makita ni ang atong gibasa, atong balikon pagbasa ang 3 ka bersikulo, nag-ingon nina. Sa una, ningon, Duol kamo, daiga ang Ginoo,
Kamong tanan nga nag-alagad sa Ginoo nga nagbarog sa kagabhion diha sa balay sa Ginoo. So kinsa may gitumong niining mga kinsa ni mga tawhana o kinsa ni mga kaigsuonan nga gitumong nining nga ningon diduol kamo dahiga ang Ginoo. Kamong tanan nga nag-alagad sa Ginoo nga nagbarog sa kagabhion diha sa balay sa Ginoo. Ang picture ni mga igsuon nga sa pag-abot nining mga biyahidor nga gikan sa halayong dapit kay mosimba o modaig sa Ginoo, ila kining gitawag ang mga tao nga libinihanon nga naa nag-alagad sa templo, ilang gitawag nga duol kamo nga ri uban ni kami duyugi kami sa pag-alagad sa Ginoo diha sa iyahang balay. So kung natong makita kining mga tao nga nangabot mga igsoon, excited kini sila sa ilang biyahe, kay inigabot nila ngadto sa templo, diin aduna mga kasaulugan nga ilang tambungan, makakita na gyud sila didto kung unsa gyud ang mga panghitabo. So ilang gitawag ang mga katawhan nga naa nagsilbi, nag-alagad sa templo, aron mo'y mugiya, mo'y mo lead nila sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ang versikulo 2 nagingon nina nga bayawan ninyo ang inyong mga kamot sa daghang puloy-anan ug dayga ang Ginoo. So kining tanan mga igsuon, ang tanan na kini giingon dinhi gipasabot kini nga ang tanan mo isa sa ilang mga kamot, mubayaw sa ilang mga kamot sa tanang mga puloy-anan, walay gipili tanang pamilya, no? Nya ang katuyuan lamang ang pagdahig sa atong buhi nga Dios. Umakita nato sa kapitulo 3 nagingon nina hinaot murag panapos. Hinaot nga ang Ginoo magpanalangin gikan sa Zion. Mao kini pulong sa mga libihanon nga nagalagad sa templo ngadto sa mga katawhan nga diin ilang giingon nga hinaot nga ang Ginoo magapanalangin gikan sa Zion. Siya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. So makita nato mga igsoon sa daang tugon, kining Zion kanunay din nato nga makita. Unsa man ni ang Zion? Kining Zion mga igsoon mga gitawag og bukid sa Dios. The mountain of God. Ug mausab kini ang puloy-anan sa Ginoo. Niadtong panahon na mga igsoon kining Zion mao niya dito ang tapukanan diin magagikan usab ang panalangin sa Dios ngadto sa mga katawhan. So kining atong teksto nagpadayag kini sa mosunod nga kamatuoran nga makapausab sa atong kinabuhi. Atong hinumduman ang nagtugyan sa ilang kinabuhi sa pagpanalangin sa Dios, panalanginan usab sa Dios. Akong usbon, ang nagtugyan sa ilang kinabuhi sa pagpanalangin sa Dios, panalanginan usab sa Dios. Kini mga igsoon usa ka kinabuhi nga takos gayod nato nga ipadayon. Gikan karon hantod sa katapusan. Mao ni atong tan-ahon ang una nato nga unang abahin sa atong pagkatun-an, ang tao nagpanalangin sa Dios. So mao ni ang una. Ang tao nagpanalangin sa Dios. Diyan ang utana nga, pwede da ita mo panalangin sa Dios. Dili ba ang Dios man ang mo panalangin sa tao? Dini na to makita ni maong salmo, ang pagdaig o pagpanalangin sa Ginoo dinhi mao ang paghatag. Di man na to? Maong paghatag o pagtahod sa Dios. Ang atong respeto, ang atong obedience, ang atong pagsanong kung unsa man ang gusto o mahitabo ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Kini nagpasabot sa usa ka mapadayonon, no? Nagpadayon og mahuna-hunaon nga paghatag og prioridad o priority, no? Sa Dios. Atong unahon pag-alagad unsa man ang mga butang nga gikinahanglan sa Dios ug ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi, mao nay atong unahon. Ingon ni ana nga mapanalanginan ang Dios sa atong kinabuhi. Magpahiuyon kita sa iyahang presensya. Kini usa ka buhat sa pagdaig ug pagsimba. Katong atong gipang-mention mga igsoon, mao ni ang pamaagi. Mao ni ang atong gibuhat isip tinud-anay nga mga Kristohanon nga kita modaig magpahiuyon diha sa iyahang presensya. Kung unsa man ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi, maunay atong pagabuhaton dinha mapadalangin ng Dios. Gikan kanato. Mao kini atong buhaton kun atong naon kun unsang paagi. Unsang paagi ang Dios nga atong gisimba. Nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug nagpanalangin kanato. Labi na gyud ang pag-ila
sa iyang pagka-Dios sa atong kinabuhi. Kung ato ning makita mga igsoon, kung ato ning gibutang sa atong unahuna o sa atong kasing-kasing, magkasimba gayud kita sa Dios tungkol kay nasayod kita siya ang tag-iya sa tanan. Siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Sa Hebrehanon, ang panalangin nagpasabot usab kini og pagluhod, pagsimba, no? Ang pagluhod sa mga Hebrehanon, mga igsoon, mahinungdanon kayo kay mao ni ilang pamaagi sa pagsimba sa Dios. Dinhi sa ato tagsara kay ta muluhod, no? Kay siguro og moingon ko nga manluhod ta, mahibong siguro basig manguli mo, no? Kay wata mo anad ana. Pero sa panahon, sa ilang panahon mga igsoon sa Hebrehanon, muhapa muluhod sila, amaw na ang paagi na sa pagsimba sa Dios. Unya ang tuhod, kung atong tan-awon dinhi kay nag-mention man ni tagmuluhod, ang tuhod mga igsoon giisip na simbolo sa kalig-on sa ato ang lawas. Mao niya ang simbolo sa kalig-on og pinaagi sa pagpiko nini atong gihalad ang atong kusog at tubangan sa atong buhi nga Dios. Mao niya ang gihimo sa mga Hebrehanon. Atong giila nga ang tanan nga anaa kanato pinaagi sa atong pagluhod, atong giila nga ang tanan gikan kanato, anaa kanato gikan sa Dios, gikan kaniya. Kini nagpasabot sa literal gayud nga kita nagdala sa usa ka gasa ngadto sa Dios, do na tay gi-offer ngadto sa Dios pinaagi sa atong pagluhod. Kun dili man kini usa ka butang mga igsoon, pinaagi sa atong pagampo, pinaagi sa atong pagluhod, usa kini kagasa nga atong gihatag ngadto sa Dios. Ang pagsimba o pagdaig sa atong buhi nga Dios, buhi mahigugmaon o matinulanon nga Dios, pinaagi sa pagpiko sa atong tuhod, nagtimaan kini sa atong pagsurrender. Nagtimaan kini sa pagsurrender sa atong kinabuhi ngadto sa naghatag niini kanato. Atong sayran mga igsuon, nga usay makalimot na ta, nga ang tanang butang nga anaa kanato bisan pa ang atong kinabuhi gikan sa Dios. Usay atong una-una nga nakahimo ta og maayo atong gipang resulta sa atong mga binuhatan, malipay ang Ginoo. Dili man dautan mohimo tag maayo mga igsoon apan hinumdumi nga ang gipangayo sa Dios maong matinud-anong pag-alagad kanato ngadto kaniya. Ang matinud-anon nga kasing-kasing nga tinud-anay gayud nga nagsimba kaniya, no? Kun atong tan-awon sa Pilipos 2:9 ug 10, atong makita dinhi nga nagingon ang pulong sa Dios, nagingon siya, busa ang Dios mibayaw kaniya sa kaytas-an o gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Sa bersikulo 10 nagingon, aron nga diha sa ngalan ni Ginoong Hesus ang tanang tawo muluhod didto sa langit dinhi sa yuta o sa ilawom sa yuta. So sa itong makita nining maong bersikulo sa bersikulo 10. Nagingon diha, tanang tao, walay gipili, tanan nga tao, muluhod. Asa man nga mga tao, muluhod ang mga tao dito sa langit. Dinhi sa yuta, o gingon man, ilawom sa yuta. Wala kakita, kinsa na sila. Pero gingon diha sa pulong sa Dios, ngagikan sa ang tao sa langit, sa yuta, o sa ilawom sa yuta, muluhod diha ni Jesus. Tungod kay siya gibayaw sa amahan ngadto sa kaytas-an ug gihatagan sa ngalan nga labaw sa tanang pangalan. Ngano nga dili man nato mahimo kini? Ngano man usahay nga dili ta makagahin og panahon ngadto sa atong Ginoo? Ngano dili man nato mahimo kini karon ngadto ni Ginoong Hesus nga gibayaw sa Dios sa kaytas-an ug gihatagan sa labaw nga ngalan? Kung atong susihon, atong kinabuhi, mga igsoon, siguro atong yung tan-awon kung unsa ang atong problema diha sa atong relasyon sa atong buhi nga Dios. Dili na itong malikayan, kadaghanan na itong mga igsoon, daghan kay tag-ihuna-huna. Ang atong mga kahadlok o kabalaka, na ibalo ba mo, nga mao na hinungdan unya, nga kuhaon, nga mao na makakuha sa atong panahon ug oras, nga alang sa Dios. Mao na magbantay kita, nga imbis ang imong gigahin o atong gigahin nga mo focus ta sa Ginoo diha sa pagdaig ug pagpanalangin ug pagsimba ug pagampo, motutok hinuon kita sa mga butang maghatag og kalisod kanato. Mo na atong tan-awon nga atong i-priority
I-prioridad na ito mga igsoon ang mga butang nga alang sa Dios. Kung mututok o hinumdumi nga ang suliran o pagsuway sa atong kinabuhi, kung ato nang ihambin o ikumpara, mo ni usa ka higanti sa atong kinabuhi, usa ka bungtod sa atong kinabuhi nga nagbabag sa atong agianan sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kung maghisgot kita higanti mga igsoon sa atong giawit ganiha, nga patayin ng higantiha. The giant is dead. Ang ipasabot niya na mga igsoon. Kung ikaw mututok ngadto sa higanti, sa imong problema o sa atong suliran, siguro yun nga mapandol ta. Kung mututok ta niya ng maong higanti sa atong problema. Apan, ang nakanindot o nakamaayo mga igsoon. Kung mututok kita diha ni Kristo, kanang higanti, pandol na siya mga igsoon. Mawagtang na sa atong agianan. Tungod kay kita misalig sa Dios, labing gamahanan, nga mo'y naghatag kanato sa tanan. Tuingon niya na ang atong pagkinabuhi diha sa Dios. Gitawag kita diha aron sa pagpanalangin sa Ginoo. Gitawag kita diha sa pagpanalangin sa Ginoo, gipahinumduman kita nga gusto sa Dios nga ibalhin ang atong pagtagad ngadto kaniya. Dili kini ingon niini kadali mga igsuon. Nasayod ko ni ana kay nag-struggle sa ko ni ana. Pero atong makita mga igsuon nga ang Dios wala gyud imposible kaniya. Gusto niya nga ibalhin ang atong pagtagad ngadto kaniya. Apan anaa siya sa kanunay. Ug nasayod ba mo nga kining proseso nga ingon ani, usa kini kahataas nga proseso na kinahanglan kini sa tibuok nato nga kinabuhi sa paghimo nining mga butanga. Apan dili taangay mabalaka o maguol mga igsuon tungod kay ang Dios anaa gayud kanunay nagagiya, nagatudlo ug nagauban kanato. Kini nga salmo wala lang kini nag-ingon mga igsuon nga kinahanglan nato nga panalanginan ng Dios. Apan ang importante, ang pinakamaanindot ini nga mga salmo nga mao nga magpanalangin usab ang Dios diri kanato. Mao na nga ang atong kinabuhi nga mo panalangin, mao usab ang atong kinabuhi nga gipanalanginan. So ikaduha diha nga punto nga atong hisgutan mga igsuon mao na nga ang una, ang tao kita nagpanalangin sa Dios. O nga ikaduha, ang Diyos magpanalangin sa tao. Mao ni pinakanindot nga bahin sa atong kinabuhi mga igsoon. Sa Salmo 134:3 nag-ingon dinhi, hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kanyo gikan sa sayon. Mao ni pulong mga igsoon gikan sa mga nag-alagad sa templo nga diin ang mga katawhan nga mitambong dito sa maong kalihukan, maong paghalad, nagahangyo ug nagapamulong nga nag-ingon, hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo gikan sa sayon. Wala siya muhunong dila sa pag-ingon nga ang Ginoo, hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Period. Wala. Nag-ingon siya mga panalangin ang Ginoo kanyo gikan sa sayon, tungod kay ang sayon mga igsoon mao na nagrepresentar sa lugar diin ang Dios. Diin anaa ang Dios. Mao na nagrepresentar sa usa ka lugar nga diin ang panalangin nagagikan sa Dios. O sa uban pa gani nga hubad kining sayon nga gipasabot ini mga igsoon, mao ni ang gingharian sa Dios. Mao ni ang langit. Mao ni ang iyang lugar diin siya magahatag og panalangin ngadto siyang katawhan. Una sa tanan atong hinumduman kung kinsa ang Dios. Kinsa kini nga Dios nagpanalangin kanato. Kung ato makita siya ang magbubuhat sa langit ug sa yuta, siya ang nagbuhat sa tanang butang, nga ato nakita kini nga paghulagway sa Dios ingon nga magbubuhat sa langit ug yuta sa makaduha diha sa mga salmo. Gibalik-balik kini sa mga salmo sa pagtungas. Kung atong tan-awon sa Salmo 121:2 nag-ingon, ang akong tabang nagagikan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. So ato lang makita nini mga bersikulo mga igsoon nga ang atong tabang, ang tanang butang, ang panalangin nagagikan diha sa Ginoo nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa Salmo 124:8 nag-ingon usab, ang atong tabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Ang atong tabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili matuis. Salmo 134 mo ni ang katapusang salmo. Sa 3 nag-ingon, hinaot nga ang Ginoo magpanalangin kanyo gikan sa sayon, siya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta.
Gibalik-balik kini ug sulti dinhi sa pulong sa Dios mga igsoon aron kita makasabot ug aron gyud nato nga mahibaluan ug magpabilin kini sa atong pagtuo nga way laing nagbuhat sa langit ug sa yuta kundi ang Dios nga naghatag sa tanang butang nga naa kanato. Bisan pa sa atong kinabuhi. Ang kinabuhi nga gipinalanginan sa Dios mao ang kinabuhi nga gipanalanginan ang kinabuhi nga nagpanalangin sa Dios mao ang kinabuhi nga gipanalanginan sa Dios. O kinsa kining Dios nga nagpanalangin mga igsoon atong timan-an di nato kalimtan, siya ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. No? Hinumdumi ang panalangin didto lamang ug adto lamang makaplagan ngadto sa Dios. Makaplagan kini didto sa sayon. Di nagagikan ang panalangin sa Dios nga ihatag sa mga katawhan. Atong tanawon sa Hebrewanon City mga igsoon 25-26 nagyon busa sa tanang panahon siya makaluwas sa mga moduol sa Dios pinagi kaniya. Kay buhi man siya sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Kisa may giingon dinhi mga igsoon. Ang Dios nagingon dinhi nga siya si Jesus kanunay nang ngamuyo o kanunay nagampo sa iyang mga katawhan. Ug andam siyang muluwas kanato. Sa 26 nagyon, kay angay alang kanato ang maong labawng pangulong pari, balaan walay sala, walay lama, linain gikan sa mga makasasala. Tinuboy ngadto sa kaytas-an, labaw pa sa kalangitan. Mao ni ang description paghulagway ni Ginoong Hesus mga igsoon, mao ang labawng pangulo nga pari. Ug nasayod ba kita mga igsoon nga kitang tanan gitawag sa pagpangalagad sa Dios nga mahimong pari sa Dios. We are all priest diha sa Ginoo. Kung atong tanawon usab sa Hebrewanon 12:22-23 nagingon apan kamo midangat sa bukid sa Sayon ug sa lungsod sa Dios nga buhi sa langitnon nga Jerusalem ug sa mga libo-kalibo mga anghel. 23 sa kahugpungan ug katiguman sa mga panganay kinsang mga ngalan na sulat sa talaan dito sa langit ug sa Dios nga maghuhukom sa tanan sa mga espiritu, sa mga taong matarong nga mga himong hingpit. Ang sayon mo ang lugar diin nagtigtagbo ang Dios ug siya nagpaambit siyang kagalingon nga madagayaon, mapuanguron ug mahigugmaon. Mao ni atong makita dinha, mo reflect dinha sa maong mga bersikulo kay nagisgot kini siya sa Dios ug panalangin sa Dios gikan sa sayon. Kini lamang nga matang sa gugma mga igsoon, ang gugma sa Dios nga gihatag diri kanato mao makapatin-aw kung unsang paagi ang katawhan sa Dios makalaom nga ang Ginoo mo panalangin kanila gikan sa sayon. Gipadayag ni Ginoong Hesus ang iyang gugma diri kanato, ang amahan sa dakong gugma niya nga gipadala niya nga si Jesus ilang gipadayag nga diin naghatag o kasiguruan sa mga katawhan nga ang Dios nga kita makalaom nga ang Ginoo ang Dios mo panalangin kanato gikan sa sayon. Kung wala niya ihikaw ang kinabuhi sa iyang bugtong anak kasi Ginoong Hesus, labaw pa nga dili niya ihikaw ang mga panalangin nga iyang giandam kanato. Kung atong tanawon mga igsoon, magisugod kitag panalangin. Ang Dios mo panalangin sa kadaghanan. Apan hinumdumi mga igsoon, nga ang Dios aduna nay giandam nga panalangin sa matag usa kaninyo. Aduna na giandam siya nga panalangin individual sa matag usa kanato dinhi giandam na niyang daan. Mo panalangin siya sa kadaghanan apan duna gi siya espesyal nga panalangin sa matag usa kaninyo. Kasay mo dahom ta mga igsoon kaning hiusang pagampo mapanalanginan ta. Mao ka na ang atong susihon mga igsoon kung unsa ang atong relasyon ngadto sa Dios nga bisan ikaw mismo ang imong personal nimo nga kinabuhi mapanalanginan kana sa Ginoo. Mao na importante kayo nga kita maghisgot kanunay nini atong prayer meeting nga pagahimuon sa matag Martes sa gabi tungod kay kining maong meeting mao ni magdala kanato magkahiusa kanato di natong isangat ngadto sa gamhanang kamot sa Dios ang tanan nato nga mga suliran, ang tanan natong mga concern ug ang tanan natong mga i-request ngadto kaniya. Mga igsoon dili kita makalihok og walay Dios sa atong kinabuhi.
Naghinalig kita kaniya sa tanang butang, gikan pa sa sinugdanan hantod sa katapusan, tungod kay walay mulungtad nga tao dinhi sa kalibutan, apan ang pangutana unsa may atong sangputan kun wala tay relasyon diha sa Dios. Unsa man nga panalangin atong madawat kun wala kata makaila sa Ginoo. Busa kini nga salmo usa ka pagdapit mga igsuon kining salmo nga atong istoryahan ag gisgutan karon sa salmo 134 usa ka salmo sa pagdapit sa pagsimba. Usa ka pagdapit sa panalangin sa Dios. Bisan unsa pa ang magdala kanato. Ang pagsimba mga igsuon dili lamang dinhi sa iglesia. Ang pagsimba sa Dios, bisan kita mag-inusara ang individual nato nga kinabuhi, mahimo kitang musimba sa Dios. Apan ang Hebreano nagdasig kanato nga dili nato undangon ang atong panagtigom samtang dili sama sa uban, samtang ang adlaw nagpabilin pang adlaw. Gidasig kita sa basahon sa Hebreanon nga kita tanan mga igsuon magkahiusa. Kay karong panahon na mahimo ra gyud tang musimba nga wala ta sa simbahan. Mahimo kita mag-Bible study nga naa ta sa tong balay ngadto sa mga kaigsuonan. Apan ang giingon diha sa Hebreanon nga ayaw ninyo undanga ang panagtigom sama sa ginabuhat sa uban. Gipasabot ni ana mga igsoon kaya ang uban wala na magtigom. Manindot gayod ang fellowship personal na magkaabot atong mga kaigsunan ton kay makita gayud kung unsa ang magpadagaya ang Dios sa iyang panalangin sa matag usa ka katawhan. Unsaon man nimo pagkahibalo kung ikaw naara ka sa screen nagistorya. Dili man naingon nga dili na sakto. Apan mga igsuon gidasig ko kamo nga kining panaghiusa nga personal gayud individual kita nga na magkita ta dinhi sa atong iglesia usa-usab kini kabutang nga makahatag og kadasig dili lamang sa usa ka tawo apan maghatag og kadasig sa tanan nga naa sa palibot nga naa ni tambong. Kini nagpahinumdum kanato nga bisan unsa pa kalisod ang panaw ug may atong balikon ang ilang gihimo sa unang panahon. Lisod kayo ang ilang panaw mga igsuon padung ngadto sa templo aron lamang mo halad sa mga halad ngadto sa Dios. Apan kita karong panahon na wala na gyud ta mo sinati ni ana. Tungod kay kun asa ta mo adto maghimo tag halad, maghimo tag silimbahon, dili na gyud ta maglisod tungod kay dali ra kayo atong pag-anhi dinhi. Aduna tay mga sakyanan, adunay mga sakyanan nga atong masakyan. Pansaon ng panahon mga igsuon ang kalisod wala nila panumbalinga tungod kay ang ilang kasing-kasing ug ang ilang mga mata gitutok ngadto sa Dios nga mao'y tag-iya sa tanang butang. O hinaot pa unta, nga bisan pa man sa atong kahayahay karong panahon na mga igsuon, atong tan-awon ug atong itutok ug atong igahin ang atong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay kini mao nga makapanalangin sa Ginoo ug usab ang Ginoo mo panalangin kanato. Bisan unsa man ang atong kahimtang, maayo man o dili kita muundang mga igsuon sa unsa na ang atong ginabuhat isip mga Kristohanon. Ang salmo kini nga mao salmo mga igsoon usa sab kini kasugo sa panalangin sa Dios. Usa kini kasugo nga ihikling, padaplin, ipalayo o asa na niyo ibutang nga di na makita ang atong mga kabalaka sa atong kaugalingon. Atong ihikling atong mga kabalaka o atong ipunting ang atong pagtagad ngadto sa Dios nga nagpanalangin kanato. Unsa may ato ang buhaton kun ana atas kalisdanan kun ana sa suliran. Kung imong tipigan og dili na nimo ihikling kanang maong mga kahimtang, magpadayon ka dinha sa pag-atubang ni anang kalisdanan mga igsuon. Mao na gingon ihikling na og itutok ngadto sa Dios, o ipunting ngadto sa Dios ang imong pagtagad ngadto kaniya ug ikaw mapanalanginan. Bisag unsa pa imong kahimtang gipanalanginan ka sa Ginoo. Makahimo gyapon kita sa pagpataas sa atong mga kamot, tungod kay ang pagpataas sa atong mga kamot sa pagsimba ug pagdayeg sa Dios mausab kini ang pagbayaw sa atong mga kasing-kasing. Mao na nga ang pagbayaw nato sa atong mga kamot nahiusa usab ang atong kasing-kasing diha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios.
Mao kini ang labaw nga katuyuan sa tao ang paghimaya sa Dios ug paglipay kaniya hangtod sa kahangturan. Mao ni man's chief end is to glorify God. No? Sa lain pang pagkasulti, nag-ingon din, umari kamo, dayga ang Ginoo, kamong tanan, mga sulugoon sa Ginoo, nga nagbarog sa gabi, sa balay sa Ginoo. Ipataas ang inyong mga kamot, ngadto sa balaang dapit, ug dayga ang Ginoo, ug ginaot ang Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, magapanalangin kanimo, gikan sa sayon. Ug imo makita, mga igsoon, gatubag-tubag ni siya, nga maong bersikulo. Nga ningon din nga dayga ninyo ang Ginoo. Sama ra usab sa pulong, gaingon na to, maayo ang Dios. Tubag sa taon say tubagan ni nato ana, maayo gayud ang Ginoo. Sa tanang higayon, di ba? Sa tanang higayon, unsa may ato itubag? Maayo ang Ginoo. Gabalik-balik na siya mag-igsoon, gatubag na siya ni coincide na sa katuyuan sa tong kasing-kasing aron madayeg ang Ginoo. Ang Dios dili lang mo padalangin sa kadaghanan, siya mo panalangin sa matag usa ug aduna siya giandam alang sa matag usa kanato. Mao na atong timan-an mga igsoon sa kanunay nga gibuhat sa Dios, ang pagpanalangin dili alang lamang kanato, inumdumi. Nga kung makadawat kitag panalangin sa Dios, dili lamang kana alang kanato. Kana ipaambit usab sa uban. Gipanalanginan kita sa Dios pinaagi ni Jesus ug isip tubag gidayeg nato siya ug pinaagi sa atong pagdaig aron ang uban mahimong makahibalo sa panalangin sa Dios nga naa si Kristo sa ato ang kinabuhi. Mao na nga ang mga panalangin mga igsuon dili lamang na usa ka butang, dili lamang na sa usa ka pamaagi, kundi sa tanang paagi ang Ginoo magpanglihok sa kahibulongang panglihok sa atong kinabuhi. Ang Salmo 134 maong katapusang salmo sa pagsaka, ang salmo nga katumbas sa panalangin sa atong pag-alagad pinaagi sa pagsimba. Ug nini mga panapos nga pulong mga igsoon gihatagan kita og mando sa paglakaw, pagpanaw, paingon sa atoang bag-ong dalan sa atong pagtuo ngadto sa Dios. I-renew nato mga igsoon. Atong tanaw ng atong kinabuhi kung unsa na ang dagan ini. Padulong pa ba sa Ginoo? Uto ana sa lain nga dalan. Usay makakita ta sa atong kahimtang karon naa ta sa Krisdanan. Ingon ang matag usa kanato lagmit makakaplag sa iyang kaugalingon sa panahon sa pakigbisog. Labi na gyud na tay problema. Daghan ta mga igsuon nga naa sa suliran, naa sila silang problema, mga tabang sa itong pag-ampo, mga igsuon. Kung naa ka na sa pagigbisog sa Krisdanan, sa imong tanaw, tungod kay imong gipokus nimo, ang imong kaugalingon din sa imong suliran. Dili na nimo makita nga ang Ginoo nagpanalangin kanimo. Dili ka na mudayeg sa Dios, tungod kay ang imong nakita, ang Dios wala na magpanalangin. Inumdumi mga igsuon nga ang Dios kanunay nagmatinud-anon diri kanato. Ang Dios kanunay nagauban kanato. Ang Salmo 134 nagtudlo kanato sa pag-una-una nga lahi bahin sa pagdaig ug panalangin sa Dios. So ang Dios una nagpanalangin kanato aron pinaagi siyang panalangin kita iyang mapanalanginan. Ang balikon. Ang Dios ang unang nagpanalangin kanato aron pinaagi sa iyang panalangin kita iyang mapanalanginan. Sa bersikulo 1 sa 134 atong mabasa nga kita ang una nagpanalangin sa Dios. Apan ang tinuod mga igsuon ato nang nahimo tungod kay una kita nga gipinalanginan sa atong Dios. Kini nga salmo nagsulti kanato sa pagdaig sa Dios sa walay paghunong ug bisan sa taliwala sa kalisod ang mga nga sitwasyon tungod sa panalangin o pagtuo pinagi sa grasya nga atong nadawat gikan sa Dios. Hinumdumi nga kita makapadayon sa paghimo niini. Dili kini mahimong babag mga igsoon ang atong kahimtang. Ug ato siyang panalanginan pinagi sa paghatag ug pagsurrender sa atong kagalingon isip buhing sakripisyo ug halad ngadto kaniya. Ug pinaagi sa iyang grasya kita makadawat usab og panalangin gikan sa Dios. Sa katapusan kita magpasalamat sa Dios sa iyang pagkamatinud-anon. Ngano man matinud-anon siya kanato ug iyang gipadayag pinaagi nining atong pagsaulog karon sa atong selebrasyon. Kung atong balikon mga igsoon sa atong pagsugod wala gyud kitay nagsugod kita sa wala.
Ug atong tan-aw ng atong kahimtang karon, makaingon gyud ta, ang Dios gyud ang naghimo nining tanan. Sa atong pagsugod mga igsuon atas karsada, nag-Bible study rata, hantod nga naabot ta sa lugar nga gihatag sa Dios nga libre. Naabot ta sa pikas lugar, hantod niabot ta din hindapita mga igsuon. Dili matukib sa pulong ug sa huna-huna sa tao ang gihimo sa Dios sa living word in RA. Mao na nga nagselebrar kita karon mga igsoon sa ikasiyam nga anibersaryo nining maong iglesia sa Dios nga iyang gihatag kanato tungod sa iyang pagkamatinud-anon, angay natong daygon ug angay natong pasalamatan atong buhi nga Dios. Atong pakpakan mga igsoon atong buhi Dios. Salamat sa iyang dako nga gugma sa paghatag niya kanato ni Ginoong Hesukristo. Nga mao hinungdan sa atong kaluwasan. Kung wala pa si Kristo mga igsuon, dili gayud kita makakabot sa kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot pa unta, panapos, nga mo patigbabaw sa ato ang atong gugma ngadto sa matag usa. Mo patigbabaw atong gugma ngadto sa matag usa og pagpakabana sa mga kaigsunan ilabi na gyud katong mga nanginhanglan. Liguna ang inyong pagtuo aron mo lambo ang inyong relasyon diha ni Kristo. Ug magpasalamat kita sa Dios mga igsuon kay ang kinabuhi nga makapanalangin sa Dios, panalanginan sa Dios. Atong ibayaw ang mga kamot o kasing-kasing sa hiniusang pagsimba sa atong buhi nga Dios, may gagmaon o matinud-anon nga Dios tungod kay siya mo panalangin kanato. Amen? Magampota. Lord, salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum kanamo nga kami nga imong mga katawhan Ginoo makapanalangin usab kanimo. Apanamo sa hinumduman Ginoo Dios nga sa imong mensahe nga ang panalangin nga among nahimo gumikan usab sa imong panalangin diri sa among kinabuhi. Busa man tuguti Lord nga kami makapadayon sa pagkinabuhi diha kanimo. Nga among ibayaw ang among mga kamot diha kanimo, ang among mga kasing-kasing diha sa hinuusang pagsimba diha kanimo o Dios. Tuguti kami amahan nga makabaton kami og lunsay nga paghigugma diha kanimo og sa imong mga katawhan makapadayon kami sa pag-alagad kanimo nining maong iglesia. Og salamat o Dios sa imong pagkamatinud-anon nga imong gihatag kanamo nining mga katuigan ang nanglabay sa among kinabuhi. Imong gipakita ang imong dakong gugma, ang imong grasya nga diin kami nakapadayon sa paglakaw diha uban kanimo. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan kini mong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.